Dili lang igo nga buhi ang lawas, kinahanglan usab nga buhi ang kalag. Mga anak sa Diyos, maayong adlaw. Ako si Father Felmar Castrodes PLSVD sa istasyon DYRF, 12:15 sa dayal sa inyong mga radyo. Uban kita sa pagpamalandong sa pulong sa Diyos. Karong suminaha, kita gitagaan og dakong oportunidad nga mosalmod sa usa ka spiritual nga mini recollection. Ang mga pagbasa sa Ebanghelyo gikan karong Lunes hangtod Sabado puros gikan sa Juan kapitulo 6. Ang labing lawom ug misteryoso nga pagtudlo ni Hesus bahin sa iyang kaugalingon isip bread of life o pan sa kinabuhi. Kini mag-umol sa atong pagsabot sa Eucharistia ug pagkinabuhi isip mga tinun-an ni Kristo. Ug ang culmination niini mao ang ikaupat nga Domingo sa pagkabanhaw nga gitawag usab nga Domingo sa maayong magbalantay. Usa ka mahinungdanon kaayo nga pagpahinumdom nga si Hesus ang pan sa kinabuhi mao usab ang magbalantay nga muluwas ug mutudlo kanato sa dalan sa kinabuhi. Ang ebanghelyo karon magsugod sa paningkamot sa mga tawo pagpangita kang Hesus human sa milagro sa pagpakaon sa 5,000. Apan si Jesus nilantaw sa ilang tinguha og misulti kanila nga ang ilang pagsunod dili gikan sa espiritual nga panginahanglanon kundi sa pisikal nga kaayuhan. Sigon pa, do not work for food that perishes but food that endures for eternal life. Ayaw paningkamot alang sa pagkaon nga malata lamang kundi alang sa pagkaon nga magpadayon ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Una nga punto, dili lang igo nga buhi ang lawas, kinahanglan usab nga buhi ang kalag. Sama sa pamilya nga nangandam og sud-an matag adlaw, kinahanglan usab nga mangandam ta og pagkaon alang sa espiritual nga kinabuhi. Sama sa pagampo, pagbasa sa pulong sa Dios ug pagdawat sa mga sakramento. Sa panimalay makita nato kini sa mga ginikanan nga matinud-anon nga nagampo uban sa ilang mga anak ug sa mga bana ug asawa nga nagtinabangay aron puy-an ang pagtuo. Si Pope Francis kanunay nag-awhag sa mga Katoliko sa pagtan-aw sa Eucharistia. Dili lamang isip seremonya, kundi pagkaon sa tinuod nga presensya ni Kristo. Matud niya, the Eucharist is not a prize for the perfect, but a powerful medicine for nourishment for the weak. Sa binisaya pa, dili premyo alang sa mga hingpit ang Eucharistia, kini usa ka gamhanan nga tambal ug pag-amuma alang sa mga naluya. Dili lang igo nga buhi ang lawas, kinahanglan usab nga buhi ang kalag. Ikaduha nga punto, ang tinuod nga pagtuo, dili lang mutuo nga si Jesus tinuod, kundi musalig usab ug musunod. Sa Ebanghelyo ang mga tao nangutana, what can we do to accomplish the works of God? Ug nitubag si Jesus, this is the work of God, that you believe in the one He sent. Sa binisaya pa, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Ang pagtuo dili lang usa ka opinyon, kini usa ka commitment. Si Pope Francis sa iyang mga pagbisita sa mga lugar nga pobre o conflict areas, nagpamatuod nga ang pagtuo usa ka buhat nga adunay kalambigitan sa hustisya o kaluoy. Ang tinuod nga pagtuo dili lang mutuo nga si Jesus tinuod, kundi musalig usab ug musunod. Mga igsoon, mga anak sa Dios, karong si Manaha, gitawag kita sa pagpamalandong. Unsa ang pagkaon nga atong gikinahanglan matag adlaw? Pisikal lang ba o apil ang pagkaon nga makapadayon sa atong espiritual nga kinabuhi? In closing, dalikita nato ang gisulti ni Saint Augustine, you have made us for yourself, O Lord, and our hearts are restless until the rest in you. Gibuhat mo kami para kanimo o Ginoo, ang among kasing-kasing walay pahulay hangtod kini makapahulay diha kanimo. Atong gamiton kining si Manaha nga usa ka mini recollection, pagpaminaw, pagpamalandong ug pagpuyo sa kamatuoran nga si Kristo mo ang pan sa kinabuhi. Ubanan tag Ginoo sa tanang adlaw hangtod sa Domingo sa maayong magbalantay. Amen.